alang sa iyang simbahan. Ang iyang anak mataw aron luwason ang tibuok simbahan o ang buhi nga katawhan. Ang simbahan gitawag og inahan. Nagpasabot nga siya tigatiman sa iyang mga anak. Sama mga kaigsunan nga ang inahan sa pamilya nagatiman sa mga anak. Si Maria nahimong imahe o modelo unsa ang simbahan. Si Maria ang imahe unsa ang simbahan ug siya usab ang inahan sa simbahan. Isip usa ka imahe sa simbahan mga kaigsuonan. Si Maria unang nakasinati sa kaluwasan nga gihatag sa Dios sa simbahan. Si Maria gipakataw nga hawa sa sala. Immaculada Concepcion. Siya unang naluwas tungod sa gahom sa Dios. Nga mismo ang Dios nagpuyo sa iyang taguangkan. Si Maria ang tabernakulo sa Dios. Mga kaigsunan nga si Maria diha sa atong ebanghelyo miawit sa kalipay. Ang akong kasing-kasing nagadaig ug ang akong kalag nagmalipay sa kahalangdon sa Dios. Mao kana ang iyang awit pasasalamat. Si Maria inahan sa simbahan. Kini nagpasabot nga siya nahimong dispensero o tigpadagayday sa grasya nga gikan sa Dios. Sa panahon nga ang anghel mingon kaniya, paglipay kay ikaw puno sa grasya. Ug siya gayod tigpadagayday sa grasya alang sa simbahan. Sigaya gayod tigatiman sa simbahan. Siya gayod inahan sa simbahan sama nga ang inahan nagatiman sa iyang mga anak sa panimalay. Sa ebanghelyo mga kaigsuonan mingon si Maria, sukad karon ang tanang katawhan magtawag kanako nga bulahan. Usa kini ka kumbinsido o kumpirmasyon nga siya isip inahan sa simbahan tigpagadagaya sa mga grasya gikan sa Dios alang sa simbahan. Siya gayod bulahan tungod sa iyang pagkainahan sa tanang grasya nga gikan sa Dios. Busa alang kanato mga kaigsunan nga miyembro sa simbahan ni Kristo, angay lamang nga manginyupo sa atong inahan nga si Maria. Kanunay kita untang mahinumdom nga ang simbahan mao ang puy-anan sa Dios. Si Maria isip imahe sa simbahan nagpuyo sa atong pagkasakop sa simbahan. Ang Dios aniya uban kanato ingon nga si Maria ang inahan o imahe sa simbahan gipuy-an kanunay sa Dios.
Ug mao kana mga kaigsunan ko ni Kristo ang mensahe kanato diha sa atong pagpaabot ug pagtagbo sa batang Jesus sa iyang pagkatao. Kayang iyang inahan usa ka instrumento para sa kaluwasan natong tanan. Nagsugod kini sa gitawag nga hiyat ang iyang halangdon nga oo diha sa plano sa Dios sa kaluwasan sa tao. Ug niya sa tanang mga kababayinan si Maria ang labing bulahan tungod kay nahimo man siya nga instrumento sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo aron unya kita luwason gikan sa atong pagkaulipon sa sala. Ang atong liturhiya karon naghisgot diin atong tagdon pag-ayo ang mahal nga Birhen kay tungod sa iyang gugma ug pagkamasinugtanon natuman gayud ang plano sa Dios dili lang para kang Maria kung dili para sad sa iyang mga anak nga way lain kung dili kitang tanan palihog manindog.